Arestado ang duha ka mga lalaki human nakuhaan og pusil ug gituhang shabu sa Buena Vista, Agusan del Norte ug nasayrang mausab di ay ang mga tirador ug kable sa kuryente sa maong lungsod. Nadakpan sa Buena Vista Police ang duha ka mga lalaking edad 31 ug 40 anyos nga midayo pagikan sa Cagayan de Oro City paingon sa Buena Vista, Agusan del Norte aron mangawat og kable sa kuryente, internet ug telepono. Sumala sa kapulisan, nakadawat sila og sumbong nga dunay nakita nga duha ka lalaki sa Barangay Abilan sa Buena Vista, Agusan del Norte nga nakamotor og dunay dalang pusil samtang nagapaniid sa palibot. Sa pagresponde sa kapulisan, positibong nakuha sa ilang posisyon ang usa ka improvised 12-gauge shotgun ug dunay say upat ka pakete sa gituohang shabu. Aminado matod pa ang duha nga sila ang nagapangawat og mga kable sa lugar, din ginakuha nila ang bronse o tanso aron ibaligya sa junk shops. Sanglit miabot na matod pa sa sobra 600 pesos ang presyo niini matag kilo. Ginaandam na ang tukmang kaso nga ipasang at batok sa mga dinakpan nga wala pay pahayag. Actually, sir, base sa ilang revelation o doon sa akong investigation, matod pa nila na ang ilang gipunong trabaho is kining pagpanguha o ka ng mga cable wire, no? Pagpamutunan ng mga cable wire o mga wire, no? Then kuhaan nila kinikuhan, kining bronze. Mahal man dahil ko ng kilo ining bronze. Mundagan ko ng 650 ang kilo.